Subsub ang pagpangandam sa kagamhanan sa dakbayan sa Subo sa duha ka umaabot nga mga sporting events dinhi. Ang Central Visayas Regional Athletics Association konsivira amit sa buwan sa Mayo ug ang palarong pambansa sa umaabot nga buwan sa Hulyo. Sa nilabayng semana lang mipahigayon og joint inspection ang nagkadaiyang mga buhatan sa city government ug ang DepEd sa pipila ka mga public schools nga mamahimong billeting quarters kun puloy-anan sa mga student athletes sa umaabot nga mga kalihukan. Mato ni Konsehal Donaldo Dondon Hontiveros, adunay 19 ka mga public schools ang giandam sa syudad ug nagkamulo na ang mga trabahante sa syudad sa pagpanindot niini. Siguro will be rehearsal of the palaro. Dagan pa kay tag trabahoon, but then again nakita na tong grabe sa danggi trabaho karon sa local school board. Of course ilaha magid na when it comes to our schools, sila magid ang ga-maintain na. So the marching order is to be at par or be better than what Mayor Mike Rama experienced when we went to Marikina. Padayon ang pag-inspeksyon sa ubang mga eskwelahan sa umaabot nga mga adlaw ug human niini gikatakdang i-finalize sa CCDRRMO ang overall safety and security plan sa mga kalihukan. Kini ang balita, Santino Bonachita, Cebu City News.